Okay ba kang dalan dire? Di baka mapahamak si kuan ani. Tasyo. Uy, murag trail man gyud ni. Good afternoon, niblings. Good afternoon mga pag-umangkon. Karon adto tag CAGDIANAO, magpa-washing ta kang Tasyo. Nay bagong carrier si Tasyo. Yeah, gladiator. Bayog ang ngayon ba? Mag-washing ta og magpatahal ta, magpatupi. Kay baga na kayong buhok ni Uncle James. Ngita ta dali og barbershop. Okay, let's go. Let's go to CAGDIANAO. Abi pa kainit. Time check. Alas 3:08. It's 3:08 p.m. Today is Saturday. Let's go. Pero testingan na tog agi diri sa Laguna, Upper Laguna nya manaog ta sa Lower Laguna na ako nay dalan diha. Ato i-try og agi. Diri nga shop na ako gipatakod ang kuan ang carrier ni Tasyo. Diri nga shop. Daghan kay na sila customer. Arita sa Upper Laguna agi. Then manaog ta sa Lower Laguna. Ato pangitao ng dalan na ni. Wala pa ko testing. So karon ata sa Upper Laguna. Kini diyang line diri, kining poste. Sa kuan dahil ni siya sa Marinduque mining sa una. O kini naa daw diri nagsubay ang tubo gikan dito sa Del Pilar sa Sabang Dam, then lusot diri diretso dito sa Tigbaw, then tabok dayon sa Nonok. Tingnan lang kung ano na iposte sa kuan kurente nga dili man siya kung poste sa Jelco. Akong tanaw pareho yung itsura sa kuan sa poste sa Nonok sa una, Nonok Island.
Na ato'y kuan rebe, suro yung ka nato nebe. Na ay Fun Splash Resort. I-try nato dire. Ug unsay na dire? Fun Splash Resort. Try nato dire. Okay ba kang dalan dire? Di baka mapahamak si kuan ani. TACIO. Uy, murag trail man gid ni. Murag lisod yung dalan. Asa dapat ang splash dire dire? Dire? Okay ang dalan? Okay dire kung nandito Ah, so dire. Anong kaagi dire? Salamat. Ha? Ari Cleo. Mulugsun ko dire? Okay. Ito yung splash resort. Pwede ka matanaw sa lod? Ako ra i-vlog, ha? Salamat.